Mga at least Na bagong kailan. oh, sige lamang kay at least nga magkahimamat ba. Lang ako nga kuwam. Hello guys, ako Darisa. Hawan did you? Namista. Sa pa kayo nga? Erna. Si Erna taga Davao. Taga Davao. Asa mo dapit yun sa Davao? Sa Davao. Nas Miss Carmen. Oh, sa Carmen mo? Davao. Sige po ka na sa una sa Davao kay akong asawa taga Surigao. Diyan, nagkita siya sa iyang kababata. Pampayuan ay na kay Panabo? O di silingan ra. Oh, Panabo silingan ra. Carmen. Silingan ra man. Sige migadto sa una kayo sa ka na mangumpra mi og kanang mga saging ba nga stanpil ko. O kanang grain no. Naman na siya sa Panabo pantalan nagtrabaho ron. Ama? Pastilan. Sa Davao Pilot na siya No. Ang kumpanya. No. Na sige mi diha sa una. Nya nakaabot po mi dito sentro kana di ba nay lugar da syudad nya kanang Maan, Maan ba na? Ma. Oh, di Davao hapon. Oh, Davao lagi. Wala ka hibaw igamay rin yung kalibutan no. Ganito na oy. Kita gid ay mo na. Oh. Katong mga kiting pa. 30 Ginoo ko. Uban lang na din Sa 30 ka tuig. Garis dagat, manguha ni. Sa 30 ka tuig pila na ba'y naasawa? Apil kayo. Jan, sa 30 ka tuig pila na ba'y nangaasawa ni Jo? Ay ako. Ako ginana. Ano na nga po. Ako. Tinutuluray ako na asawa. Mani ang kababata sa una kanin. Dyan. Sa may commander mo. Kana na ha. Wala na. Sa glass na awa. Gamit kita kay magubo nila jo. Kalami. Tinaw pa dahil, tinaw pa. Tinga manta. Nandyan no. Kababata na ako sa una. Kami uban na ni din nga. Isang asa ni mga ligos bosay, mga lasik. Oo Tanaw sili. Tagsa na mga ligos mari. Naraman po lagi ko skuan kabalian kay naraman ko ilakalyong. Kao na kabing. Ngita may Ulirang. Mo agira ko dito kay di ko muagi. Hello guys, daghang salamat sa paniudto. Mangole nami. Problema kay di mo balay. Sige lamang. Nakilaag agaw ni Janjan. Dira, daghang salamat di ami sa anhawan mangole nami. Thank you so much. Bira.